Ha? Sige. Sige. Aga pa. Ay, ano lang. Dali, Romo. Dali. Ikali magpala doon. Wala doon. Pebrero 12, 2026, na aksidente na pagak sa Cubao ang content creator nga si King Lux samtang naghimo sa iyang short video content didto sa Tabuelan, Cebu. Nabali ang iyang wanga kamot nga mao'y iyang natukod dihang napagak siya sa Cubao. Si King Lux o Lucky Calotes sa tinuod nga kinabuhi, 34 anyos, taga Carmen, Cebu. Ilado si King Lux sa iyang mga social experiment nga nag-viral ang mga videos. Sa iyang mga video content, adunay higayon nga si King Lux nagpakaroon inon nga makililimos. Ang mga videos makalingaw, hinungdan nga nagkadaghan ang iyang mga followers. Tay, magandang araw po. Anong tawag dito, Tay? Masarap po ba yan? Balik kayo sa mesa, 15. Magkano po isa? Dito yan. 10 piso? Mag-isra budget. Di pa ako tumatawa dahil siya na mismo nagbaba ng presyo ng paninda niya sa pinakamurang halaga. Wow, ito? Mamot ka na. Wow, ang bango. Dito na siya. Ready siya. Sa iyang 10 million nga followers, wa magduha-duha si King Lux sa pagpaambit sa iyang mga grasya. Naghatag siya og tabang sa paninabuhi ug sa mga nanginahanglan og tabang. Nakita kasi kita kahapon, tapos yun nga, para sa ito, ngayon ko lang to ginawa. Halagaan mo to. Talaga? Oh, pag binigay ko to sa'yo na to, wala nang bawian. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao, daghang nalingaw sa mga content creation sa vlogger nga si King Lux. Si Governor Pambari 4 nakadaig sa iyang mga content creation nga naghatag og tabang sa katawhan sa komunidad. Yeah, you take care, ha? You take care. Thank you so much. And then heal well. Yeah, kasi sure, already I'm sure God will bless you since you're very helpful. Oh, in Jesus' name. Oh, claim it will be good. You have, everything's good. So, ang yun naman ang heal. Sa sitwasyon ni King Lux sa iyang giatubang karon nga pagsuway tungod sa nasugatan nga aksidente, daghan sa mga netizens ang nag-ampok sa iyang kaayuhan. Daghan ang nipadangat og simpatiya ug nitabang. Usa si Governor Pambari 4 nga nitabang. Kini agig sukli sa mga maayong buhat ni King Lux sa komunidad sa Subo. Ang umagad sa gobernador nga si Dr. Janos Vizcaino Jr., ang orthopedic surgeon ni King Lux, nihatag usab sa iyang libre nga serbisyo. Ang instructions ni Governor Pam, tungod kita magud siya sa paningkamot ni Sir Lucas katong during sa calamity na naitabo din sa Cebu. It's her little way of giving back to him. Kung karon siya na sa mutabang niya. Surgery was very successful. Na-repair na tong fracture. Hopefully within 6 weeks, it will heal well, and after makabalik na siya sa iyang regular activity. Si King Lux nagpasalamat sa mga nag-ampo o sa mga nitabang niya sa ospital. Gov Pam, Bro Chang, Doc Janos, lahat-lahat si Budok. Thank you so much sa lahat ng tulong. Grabe. So yan, merong ilalagay si Lord ng mga tao along the way sa mga struggles natin. At I think ito na yun. Dito sa times na medyo down ako, at sila yung mga pinadala ni Lord. Kaya malaking salamat talaga. Solid. Pati sa mga friends ko na tumulong din financially. Maraming salamat. God is great talaga. Sa pagbuhat og maayo nga mga butang, daghan gyud ang mosaludo ug kanimo mopasalamat. Ako si Monching Auxtero ug kini ang Cebu Diary. Maraming salamat. God is great talaga.